Dalagon ng Diyos ning matahom na usab nga adlaw, maayong adlaw kanatong tanan akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Aniya usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang magwawali. Ug aniya usab kita niining maanindot na adlaw, padayon kitang mga tuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan, ang Biblia. Praise God. Ug ang ato karon nga pagtun-an mga igsoon, kini ang sulat ni Lucas sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 57 paingon sa 62. Naguluhan kini mga igsoon ang mga mosunod unta kang Hesus. Mabasa usab kini sa Mateo 8:18 paingon sa 22. Ug akong pagabasahon mga igsoon, Lucas 9 bersikulo 57 paingon sa 62. Ug sa naglakaw sila sa dalan, diha pay usa ka tawo nga miingon kaniya, "Mosunod ako kanimo bisan asa ikaw moadto." Jesus mitubag kaniya, "Ang mga milo adunay kalubluban, ug ang mga langgam sa kalangitan adunay kabatugan. Apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan siyang ulo." Ug dihay usa nga iyang giingnan, "Sumalud ka kanako." Apan kini mitubag kaniya, "Ginoo, tubuti una ako sa pag-adto ug paglubong sa akong amahan." Apan si Jesus miingon kaniya, "Pasagdi ang mga patay nga maoy magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan sa imong bahin, lumakaw ka ug imantala mo ang ginharian sa Dios." Ug dihay lain nga miingon kaniya, "Ginoo, mosunod ako kanimo, apan tubuti una ako sa pagpanamilit kanila nga ato sa akong panimalay." Jesus mitubag kaniya, "Walay tawo nga angayan alang sa ginharian sa Dios kung kini siya sa nakakupot na sa daro molingi pa sa likod." Praise God. Dalaga mi Dios migsoon sa iyang mga pulong. Sa atong gibasa maigsoon dinhi sa Lucas 9 bersikulo 57 paingon sa 62. Nagisgot kini maigsoon sa mga tawo nga buot mosunod sa atong Ginoong Hesukristo. Buot mga lagad sa atong Dios. Buot magalakaw diha sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Akong pagbabasahon balik maigsoon. Lucas 9 bersikulo 57. O sa naglakaw sila sa dalan, diha pay usa ka tawo nga mingon kaniya, "Mosunod ako kanimo bisan asa ikaw moadto." Praise God. So diha maigsoon nga atong Ginoong Hesus ato pa sa naglakaw sila maigsoon sa dalan kauban sa iyang mga apostoles, sa iyang mga tinun-an. Adunay tawo maigsoon matupa, adunay tawo nga mingon kaniya matupa dinhi maigsoon. Og sa naglakaw sila sa dalan, diha pay usa ka tawo nga mingon kaniya, "Mosunod ako kanimo bisan asa ikaw moadto." So adunay usa ka tawo maigsoon nga nisulti siya maigsoon agi og voluntaryo nga buot siya mosunod usab maigsoon sa Ginoo. Sa pa buot siya usab nga moalagad, no? Kauban sa Ginoo maigsoon. Kauban sa pag-ebanghelyo sa Dios sa maayong balita. Ug sa bersikulo 58 ato pa maigsoon, si Jesus mitubag kaniya, "Ang mga milo adunay kalubluban ug ang mga langgam sa kalangitan adunay kabatugan. Apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan siyang ulo." Mato pa sa atong Ginoong Hesus maigsoon sa mga tawo nga ni voluntaryo nga buot mosunod maigsoon sa atong Ginoo. Ang atong Ginoong Hesus misulti maigsoon, "Ang mga milo adunay kalubluban ug ang mga langgam sa kalangitan adunay kabatugan. Apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo." Hallelujah. Dinhi maigsoon gisulti sa atong Ginoong Hesus nga diha maigsoon sa
pag-alagad sa Ginoo, diya sa pagsunod sa atong Dios, diya sa pagtuo kaniya. Kinahanglan maigsoon ang matag usa ka tawo mahibalo kita maigsoon nga diha sa pagsunod sa Ginoo adunay mga butang nga kinahanglan atong mahibaluan nga ang pagsunod kaniya maigsoon ana maigsoon sa kinabuhi sa kalisod, no? O kinabuhi maigsoon diha maigsoon sa dili ayahay, no? Kung mosunod ka sa Ginoo maigsoon, magkinabuhi ka diha sa kalisod, no? Magkinabuhi ka maigsoon nga wala ang kaayahay. Kay mato pa maigsoon, ang mga milo adunay kalubluban. So mato pa maigsoon ang mga milo ato pa sa atong Ginoo aduna sila'y kalubluban, aduna sila'y puy-anan mangigsoon. Ug matabaw ang mga langgam sa kalangitan adunay kabatugan. Sama usab maigsoon sa mga langgam nga sila usab maigsoon ang mga langgam maigsoon aduna sila'y mabatugan, aduna sila'y kapahulayan maigsoon. Sa unsa man nga panahon nga gusto sila maigsoon, mopahulay maigsoon. Nga mato pa adunay kabatugan apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. Apan maigsoon ang atong Ginoong Hesus mato pa niya maigsoon nga sa iyang kaugalingon apan ang anak sa tao walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. Praise God, hallelujah. So wala siya maigsoon lugar nga diin siya maigsoon komportable, no? Hallelujah ang atong Ginoong Hesus. So wala siya lugar nga makita nga ayahay siya maigsoon. Wala siya dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. So wala siya insaktong kapahimutangan sa iyang kaugalingon. Sa diha maigsoon nga anaa siya maigsoon sa buluhaton, anaa siya sa pagministeryo. Mao sa maigsoon ang atong kinahanglan masabtan nga sa diha nga buot kitang mosunod sa Ginoo. Kinahanglan atong mahibaluan nga ang atong pagsunod kaniya maigsoon anaa kita maigsoon sa kinabuhi diha sa kalisod, no? Ang atong kinabuhi maigsoon dili komportable. Sama maigsoon sa mga sundalo, mato pa maigsoon ang kasundaluhan sa diha maigsoon nga sila mosulod sa pagkasundalo aron sa pagpanerbisyo maigsoon sa atong nasod. Dili komportable maigsoon, dili ayahay. Usahay ka ang mga sibilyan maingon nga ayahay ang mga sundalo kay dagko silang sweldo. Apan sa kamatuoran maigsoon dili ayahay ang kinabuhi nga sundalo. So ato silang makita nga bisan diin sila maigsoon i-assign, tuwa sila. Kung adunay mga panahon sa kagubot, mga gubat maigsoon, ato ang maigsoon ang makasundaluhan. So nag-ungaw ang ilang kinabuhi kanunay sa kamatayon. So wala sila mahibalo o asa ang ilang mga kaaway, no? Sa mga dapit diin sila may assign. Mao sa maigsoon sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Anaa gyud ang kalisdanan maigsoon. Anaa ang daghan mga pagsulay, anaa ang mga kasakitan, anaa diha maigsoon sa diha nga mga lagad kita sa Ginoo. Mosinati kita maigsoon sa mga kalisod, no? Kapitus, no? Masinati nato maigsoon ang mga paglutos, mga pagbiay-biay, mga pagtamay maigsoon sa diha nga mga lagad kita sa Ginoo. So dili kita ayahay maigsoon, dili kay kung mga lagad kita sa Ginoo maigsoon mahimo kitang sikat nga mo'y pagtuo sa uban. Nga buot mga lagad sa Ginoo abay ka nila maigsoon nga sikat sila kung mga lagad sa Ginoo. So wala maigsoon, walay sikat maigsoon nga tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Kaya matong pa sa atong Ginoong Hesus nga
Maayo pa maisuon ang mga milo kay aduna pay kalubluban. Maayo pa ang mga langgam kay aduna sila'y kabatugan maigsoon. Ug ang anak sa tao apan ang atong Ginoong Hesus maigsoon mato pa walay dapit nga kapahulayan siyang ulo. Mao man usab maigsoon kung buot ka mosunod sa Ginoo, may sama ka usab maigsoon sa atong Ginoong Hesukristo. Mosunod kita kaniya nga walay kapahulayan maigsoon sa atong mga ulo maigsoon. Hallelujah. So wala kitay dapit nga permanente maigsoon. Hallelujah, no? Nga atong mahuna-huna nga diha lamang kita maigsoon mupwesto aron nga atong nakita nga komportable kita diha maigsoon. So kung mga lagad kita sa Ginoo maigsoon, adunay gyud mga panahon nga atong masinati ang mga butang maigsoon kung unsa man ang nasinati sa atong Ginoong Hesukristo. Mao usab maigsoon kinahanglan ato usab kana nga masinati maigsoon. Ato pa sulat ni Apostol Pablo nga dili lamang kamutuo kita kang Kristo kundi nga mag-antos usab kita tungod kaniya maigsoon. Hallelujah. Mato pa ang nagkinabuhi nga Dios no. Paglutoson gyud. So adunay gyud mga paglutos maigsoon. So diha nga magkinabuhi kita maigsoon sunod sa atong Dios, sa atong Ginoong Hesus. Bersikulo 59, og day usa sa iyang giingnan, sumunod ka kanako. Dinhi sa 59 maigsoon ang atong Ginoong Hesus mismo, siya maigsoon nagtawag og tawo. Mato pa maigsoon, og day usa nga iyang giingnan, sumunod ka kanako. Apan kini mitubag kaniya, ang tawo maigsoon nga iyang giingnan nga mosunod kaniya, kini mitubag kaniya, Ginoo, tugution na ako pag-adto sa paglubong sa akong amahan. So mato pa maigsoon, siya ni sulti maigsoon nga tugutan una siya maigsoon sa mato pa sa pag-adto sa paglubong sa iyang amahan. Apan si Jesus miingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga mao'y magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan sa imong bahin, lumakaw ka ug imantala mo ang ginharian sa Dios. Hallelujah. So dinhi maigsoon, kining usa ka tawo maigsoon nga gitawag sa Ginoo aron nga mosunod kaniya, aduna siya maigsoon pasangil no nga dili siya makasulod sa pagsunod maigsoon sa atong Ginoo tungod sa hitabo nga mato pa magalubong usa siya maigsoon sa iyang amahan. Apan ang pulong sa Dios maigsoon nagsulti kaniya nga pasagdi ang mga patay nga mao'y magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Dinhi maigsoon ang atong Ginoong Hesus nagasulti siya maigsoon og pasimbingay. Bersikulo 60. Ato pa pasagdi ang mga patay nga mao'y magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Sa ato pa maigsoon, ang mga katawhan maigsoon nga wala pa makakaplag sa Ginoo, giisip sila maigsoon nga mga patay no. O nga pasagdan sila maigsoon sa ilang kaugalingon kung unsa man ang ilang kahimtang no. Dili ingon maigsoon nga kini ang gisulti sa Ginoo nga literal nga ang patay maunay maglubong sa iyang kaugalingon. Kundi nga nagisgot siya maigsoon sa mga katawhan nga diin maigsoon wala makadangat sa Ginoo. Sila maigsoon ginaisip nga mga patay pa maigsoon diya sa espirituhanon. Usa nga pasagdan sila maigsoon sa ilang kahimtang usab no. Kay ang importante nga ang tao nga dangat maigsoon nakakaplag sa Ginoo, ang iyang himon nga ang iyang buhaton kung siya nga gitawag sa Ginoo alang sa pagsunod kaniya, mao ang unahon niya maigsoon pagbuhat maigsoon ang pagtuman sa panawagan sa Dios nga mosunod kaniya maigsoon. Mato pa dinhi, apan sa imong bahin lumakaw ka ug imantala mo ang ginharian sa Dios. So siya gyud maigsoon no
siya nga gitawag sa Ginoo, giingnan siya migsoon apan ang imong bahin. So mao usab sa atong kinabuhi adunay mga panahon migsoon, adunay mga higayon nga usahay migsoon kita sa atong pagpangalagad sa Ginoo, atong makita ug atong usab nga mabati nga kita migsoon gitawag sa Dios, kinahanglan migsoon nga atong dawaton migsoon ang mao nga tawag kanato migsoon. Ug matod pa dinhi apan sa imong bahin lumakaw ka ug imantala mo ang ginharian sa Dios. So magpadayon migsoon diha sa buluhaton sa tawag sa Dios migsoon. Bisan unsa man ang mga babag sa ato sa nga kinabuhi, usahay mahimong babag nato migsoon ang atong pamilya, ang atong mga kaparindihan, usahay ang atong trabaho, ang atong posisyon, kining tanan migsoon ang sama sa simbingay migsoon sa atong Ginoo Hesus nga pasagdan nato kini migsoon nga maong mga butang, kay sama kini migsoon sa mga patay nga pasagdan matod pa sa atong Ginoo nga pasagdi ang mga patay nga mao'y magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. So pasagdan nato migsoon ang kalibutan, ang mga butang dinhi sa kalibutan nga sa iyang kaugalingon lamang mao ang atong buhaton kita nga anaa sa Ginoo migsoon. Mulakaw kita migsoon diha sa pagsunod kaniya, sa pagbuhat migsoon unsa man iyang kabubuton, unsa man iyang tawag kanato migsoon. Labaw na diha sa pagministeryo, pagpangalagad kani migsoon, pagbantala sa iyang mga pulong matod pa migsoon lumakaw ka ug imantala mo ang ginharian sa Dios. So atong imantala migsoon ang ginharian sa Dios, atong imantala ang paghari sa Dios migsoon. Hallelujah. Bersikulo 61. Og diay lain nga miingon kaniya, so doon na say lain migsoon, doon na say ikatulo nga tao kini migsoon. Og diay lain nga miingon kaniya, Ginoo, mosunod ako kanimo. Apan tuguti una ako sa pagpanamilit kanila nga ato sa akong panimalay. Praise God. Kini usab migsoon nga tao, siya gyapon migsoon ang ni voluntaryo nga sa Ginoo nga matod pa, Ginoo mosunod ako kanimo. Apan tuguti-on ako sa pagpanamilit kanila nga ato sa akong panimalay. So aduna gyapon siya migsoon buot pa nga buhaton no sa dili pa siya mosunod sa Ginoo. Usahay sa atong kinabuhi usab migsoon sa diha nga adunay tawag kanato ang Ginoo. Usahay sama kita niining ikatulo nga tawo migsoon nga buot mosunod sa Ginoo apan matod pa nananghid pa siya migsoon nga manamilit usa migsoon sa iyang panimalay. Usahay migsoon ang atong kinabuhi sa atong pagpangalagad sama kita niini migsoon nga buot mangalagad sa Ginoo, buot mosunod sa Ginoo. Apan usahay mahinumdum kita migsoon nga gusto pa kitang manamilit migsoon sa mga butang migsoon nga aniya sa kalibutan. At kita makahuna-huna usahay sa pagunahuna nga mao pa kini atong buhaton ay kita mga lagad sa Ginoo. Ang uban migsoon sama sa pipila ka mga batanon, ang uban mo eskwela lang sa ako, aya na ko mga lagad sa Ginoo kung mahuman na kong eskwela. So mo kini migsoon agi gihapon og panamilit no. Ang uban gyud migsoon dili gid mosunod sa Ginoo tungod kay ang ilang hunahuna usab nga ang magpahimulos usa sila migsoon dinhi sa kalibutan. Kauban sa ilang mga higala, kauban sa ilang mga unsa ba barkada migsoon. Aron sa pagpahimulos sa mga butang dinhi sa kalibutan. Apan atong hunahunahon migsoon nga sa diha nga mangalagad kita sa Ginoo, kinahanglan migsoon ang atong husto gyud nga
kita adunay determinasyon, no? Kinahanglan nga ato gyud nga ipakanaog ang husto nato nga desisyon o husto nga paghukom nga kung mga lagad kita sa Ginoo maigsoon, mosunod kita kaniya, mosunod gyud kita maigsoon. Diha mismo, no? Dili ugma ang pagpangalagad sa Ginoo maigsoon, dili ugma pa o sunod pa nga tuig, sunod pa nga unsa ba nga panahon, no? Ugma pa kung matigulang na kita, kung batan-on man kita karon o kung bata ka man maigsoon, maghunahuna ka nga iya ka na mga lagad sa Ginoo. Kung matigulang ka na, so sayop na maigsoon, kinahanglan na nga atong desisyon karon maigsoon. Ang kaluwasan maigsoon nga atong madawat sa Ginoo karon maigsoon, dili ugma, no? Mausab sa atong pagpangalagad. Ang pagpangalagad sa Ginoo maigsoon karon nato buhaton maigsoon samtang may panahon pa kita. Kaya wala kita mahibalo kung ugma na maabot pa baka kanang mao nga panahon kanato, no? Kanang ugma. Kaya ang Dios maigsoon mo'y nagbuot sa tanang mga butang. Bersikulo 62 katapusan, si Jesus mitubag kaniya, walay tawo nga angayan alang sa ginharian sa Dios. Kung siya sa nakakupot na sa daro, mulingi pa sa likod. Ato pa sa Ginoo maigsoon nga walay tawo nga angayan alang sa ginharian sa Dios. Walay tawo nga angayan sa ginharian sa Dios. Walay tawo nga angayan nga sa diha nga mga lagad maigsoon kita sa Ginoo. Ato pa kung kini siya nakakupot na sa daro. So kung nakasugod na maigsoon diha sa buluhaton sama sa matupad din ni maigsoon siya nga nakakupot na sa daro. Hallelujah. So sa ato pa kini ang gipakasama kini maigsoon sa mag-uuma, no? Nga nagkupot og daro maigsoon alang sa pagtrabaho siyang uma. Mato pa nga kung kini siya nakakupot na sa daro, mulingi pa sa likod. So wala kunoy tawo maigsoon nga kung makakupot na sa daro, mulingi pa siya sa likod. So maghuna-huna pa siya maigsoon og unsa man, unsa pa nga trabahoon, unsa pa nga buhaton, no? Sa diha maigsoon nga kita makadesisyon na maigsoon nga kita mga lagad sa Ginoo alang sa iyang ginharian, alang sa buluhaton diha sa pag-alagad sa Dios. Kinahanglan nga mato pa sama kita maigsoon sa mag-uuma nga nakakupot na sa daro. So padayon kita maigsoon sa mao nato nga pagabuhaton ang pagtrabaho, no? Kung mato pa dili kita mulingi sa liyon, so dili na kita magalingi-lingi pa maigsoon sa mga butang dinhi sa kalibutan. O unsa ba ang atong hunahuna maigsoon, mahinumduman baka maigsoon diya sa atong pagpangalagad. Daghan ang atong malingi maigsoon, mga kahilayan, mga bisyo, mga buhat nga dili maayo maigsoon. Usahay mao'y makahimo nga babag sa ato nga pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo, no? Gikinahanglan nato maigsoon nga sa diha nga kita ana-ana sa atong pagtuo, pagpangalagad sa Ginoo, mupadayon kita maigsoon. Kay diha kita gitawag maigsoon sa mao nga buluhaton. So mao kana maigsoon ang gihatag kanato sa Dios, gisangon sa Dios kanato nga buhat ang pag-alagad kaniya o sa unsa ba nga paagi maigsoon diha sa atong pagtuo, pagpangalagad karon. Kung diin kita nga dapit maigsoon diha sa atong pagtuo karon, unsa man ang atong mga buluhaton diha sa atong pag-alagad sa Dios, kinahanglan nga mupadayon kita maigsoon. Dili kita mulingi sa atong likod maigsoon. Hallelujah.
Kay kung mulingi kita maigsoon, sama lagi kita sa nagdaro. So kung magdaro ang usa ka tawo maigsoon nga lingi siya maigsoon sa iyang likod. So dili gid maigsoon ma-straight ang iyang trabaho, no? Dili niya insakto, no? Maayo ang iyang agi maigsoon kung siya nagdaro man. Mao usab sa atong pagpangalad kung kita maglingi-lingi pa maigsoon sa atong likod, sa atong liyo. Kita nga mga Kristohanon lingi-lingi pa maigsoon sa kalibutan, sa mga kahilayan, kung sa ba maigsoon nga mga kailibgon dinhi sa kalibutan karon, mao kana maigsoon ang makapahimo kanato nga dili kita angayan, no? Dili kita takos maigsoon sa ginharian sa Dios. Dili kita angayan maigsoon sa kaluwasan nga gitagana sa Dios sa matag usa kanato. Busa gikinahanglan nato maigsoon diya sa atong pagpangalagad. Ang atong ginatun-an karon mahitungod maigsoon ang mga mosunod unta kang Hesus sa atong kinabuhi. Kinahanglan maigsoon diya sa atong pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nato maigsoon nga atong masabtan nga kung unsa gyud ang gikinahanglan, unsa ka kinahanglan ang atong pagsugot sa panawagan sa Dios nga mosunod kita kaniya, o unsa usab ang mga butang nga atong gikinahanglan. Ang kinahanglan kita andam sa mga kalisod kay matud pa sa diya sa atong pagsunod sa Ginoo. Maayo pa ang mga milo, matud kaadunay kalubluban, ang mga langgam sa kalangitan adunay kabatugan, apan ang anak sa tao walay dapit nga kapurayan sa iyang ulo. Maingon man usab maigsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ana ang mga kapait, kalisod, kalisdanan, mga kasakitan, mga pagsulay, at kinahanglan ato nga sa gubangon. Kay nianang dapita maigsoon diha nato makita kung unsa ang tinuod gyud nga pagsunod sa Ginoo. Matud pa sa atong Ginoong Hesus, kinsa katong buot mosunod kanako, kinahanglan magpas-an siyang krus ug magsunod kanako sa tanang adlaw. So kinahanglan maigsoon adlaw-adlaw maigsoon nagsunod kita sa Ginoo diya sa atong palayon nga pagtuo pagpangalagad kaniya. Usa kinahanglan nato maigsoon ang paglahutay sa pagpangalagad kaniya, atong sabtan, atong mahibaluan nga diha sa atong pagpangalagad unta sa Ginoo, ang matag usa kanato adunay gyud igo nga determinasyon o husto nga desisyon sa atong kinabuhi nga bisan unsa man ang mahitabo maigsoon, padayon kita nga mangalagad sa Ginoo, padayon kita nga mosunod kaniya. Unsa man ang mga pagsulay, unsa man ang mga kasakitan, kalisdanan diya sa atong pagtuo, padayon kita nga mosunod sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Matud pa sa atong Ginoong Hesus nga ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Diya sa atong paglahutay sa pagsunod kaniya maigsoon, diya nato mabatunan, madawat ang kaluwasan nga gitaganan sa Dios sa matag usa kanato. Dalagon Dios maigsoon siya mga pulong hinaut matag usa na panalinginan sa mga pulong sa Dios karon nga atong usab nga ginatun-an ang sulat ni Lucas sa Lucas kapitulo 9 57 paingon sa 62. Naguluhan ang mga mosunod unta kang Hesus. Hinaut matag usa padayon nga magatuon sa mga pulong sa Dios kay pinaagi niini kita makabaton og dugang kalig-on kadasig sa atong pagtuo kaniya, ug sa ato usab nga padayon nga pagtuon sa mga pulong sa Dios magadugang nga atong kaalam kahibalong espirituhanon samtang magapadayon kita sa pagpaabot sa iyang pagbalik. Dalagon ang Dios magapanalangin kanaton tanan og daghang salamat.